lagi. Show my rice. Show my rice. Nice. Show my rice. Mo dai ano ko mo to. Hiram ko gan. Pwede ta mo po, sinahan mo? Okay bam. Joke ra. Tara, nakoy ko na RPG dire. Tarahan mo kami. Tira ka sa sabi. Show my rice. Kana, RPG mode. Uy. RPG, it's your time to shine. Show my rice. At danani. Pwede din. Walang gaming glasses, guys. Dahil na sa system. Gani. Ako si Rimwell, JM Colosso. What's up? Sure mo, echo ta? Drill lang to? PJ, sige rag pang revive giri. Na. Ay sagod. Ha? Ha? Siyempre. Let's go. Boy, ikaw ta? Drill lang tao? Siya gatanog live. Uy, nagkatanog live. Kaya ako maglalaro ulit ng LOL, depende. Ano mo play ni Jason ba? Equal lang be. Pugmat ko maganda. Anti-rad? Oo, anti-rad yung glasses ko. That's very true. True to life. Show my Uy, rice. pagdagan, uy. Ay, paglakaw-lakaw. Ooh, yeah. Asa to siya dapat drop? Manong 89 raw, ay hangyo. Uy, walay mamalikas, Dream to guys. dapit. So sad, sad life. Show my rice. Kinamli ka yan, kinamli siya gadula. Dili ba? Sa kuha ni Jason? Ah, Live ni Jason. sila. Oy, na Anderson. Ano kayo ba? Let's go chill sa tabi, first game. First game warm up. Ara mag, Yes. ara mag dire. Go, Jericho Gayares, what's up? Oy, Giancarlo Talo, what's up? Oops. may bag. Bag ko dito. At bang sa kan? Ah, walay kuan eh. Kamay, walay scope. Times ko dire be, money. Ano ginagawa nito? Kani dog balar wanda. Elzor. Za? Elzor. Ezra. Sir? Sir? Yo, Gerald Dumael, Leonard T. Nampay, what's up? Mike Alinda, what's up? What's up sa inyo guys? First game. Napay home Dre oh. Wala lagi yung sound sa game. Kaya gid out. Na Dre oh. Na dito, dagan check home actually. Tamisan. Hindi ko move on sa show my rice. Grabe power kito Adele eh. Hi Adele, welcome back. Rice na noon. Na-create ako ano? 120. Power kay katakanta ra make show my rice game kadlawon ba. Sulungon na ako sa ka-building by PP19, hurot o sa ka-squad. Power kay. Oh. Aligod brother. Can I get the Duha day screen sa amaw. Yes guys, balik kaning usa na ko ka screen dire ko gatan-aw sa chat. Nya dire sa pikas dire ko gaduwa. Muna maka shoutout ra ko. Muna sa ubad guys, like sila Mira Paragon, usa ra na lang screen. Muna maglisod na sila shoutout na kontra dire. Alt tab pa na sila guys. Uy. Ayan na. Natay kontra dire bitaga. Uy, bala am yung.
ba? Kani? Peter, Oh, diba guys? Sabi nila cheater daw ako Abisita eh. Kita kasi Gipay. Hello, unsa na? Bamboo. RPG daw. Okay ra akong cam. Pero day. Silingan na mo ni Yalo son. Si Yalo guys kay kuha na na. Nanas Bacolod, Northwest. Asa man ka? Northwest. 345. Nasa OBS guys, nasa OBS. Let's go, let's go, let's go. Nasa OBS. 345 daw. Yap. Pink house? Yan. Okay. Tara. Throwing na. Throwing na. Laki na yun. Mamukta na eh. Tara, boss. Usara na yun. Reload ko. Nice. Going up. Nice. Going down. Hallelujah. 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 Hell. Bahala ka ni Eros. Naku, tagot ka rin yung mga rifle kuan. Rifle equips here. Over here. Here, over. Oops, I have a broken armor. My god. Oh, I have also a broken armor. Tao sa obs. Let's go. Actually, sa'yo ko nag-stream nun guys. My schedule is 7 PM but I went stream today. Wait, English eh. Sa'yo na ron sa'yo. Uy! Psst. Oy, tana. Paano makakuha ng stars? Just watch the live stream guys. May mga free stars dyan na lalabas. Kailangan nyo yung isend agad kasi nawawala yan. Katulad ng pag-ibig niya. Chares. Wala na sa 3 story. Arita sa building. Isa mo na ni-drop sa open eh. Ping na po na. Ay mag-drop sa open ba? Awara. Oo, kape. Ayaw lagi mag-drop sa open ba? Dili na maayo ba? Patay ka ping. Ako save the ping. Ping. Once si KG. Ako'y bala ping. Okay. Take your shots. Cover fire. Going up. Cover fire. Going to... Cover fire. Taklobi ang kayo. Cover fire. I'm going for the save. Ping, heal ping ah. Kuhaan siya. Ay, bugo. Naan eh. Hala! Heal ping. KM! Pwede ka mo sakay ping if ginahan ka. Box! Oh, Box! wait. Coil! Heal. Wait. Oh, kunyara, Ayun, close na. ayun! Tip number 1 guys, ayaw gid mo drop sa open. Makapatay mo yes, pero mamatay mo dali. Wait, go enter. Tip number 2. Wala, Jod. Char lang. Sige ka. Ay, ayun na lang, yan na lang. Ano ko soft drinks? Wakoy helmet, wakoy... Yo, Jassy, welcome back, bye. Mayroon more Deno, what's up? Show my rice. Nice. Show my rice. Pwede ta mo push, hinahan mo? Wakoy bam. Joke ra. Show my rice. Kana, RPG mode. RPG, it's your time to shine. Show my rice. Ina. RPG! Wala, gumay dami siya na good. Gamay kayo. Basta sa wall lagi. Sige ra. Just pressure. Nice, kawan. Kana! Asulura sa grenade eh. Nasa corner, right side. Arf. Rooftop. I'm down to the dare. Wait. Dayuhan, nag-rock ni mo. Ha? Say rock.
No, mababit ko. Say, adlok. Di na siya ganahan mo pick bay. Daghang kay tagod. Sara man na siya. Nahurot na sila. Oh, sana na na. Mao na dili Sawa, maman rush na, sin rush na, ano? Rush ko. Rush ko guys. Hi YouTube, hi YouTube daw. Hi. Tadi bak, wala na patay na dito lang bak. Napesa. Napayusa. Show my rice. Ano to? Show my rice. Pang show my rice. Hallelujah. Nice game daw. Thank you guys. Chat mo thank you. TY. Thank you. Chat oy, gadung di na. Ay. Chat, uy, Ay bukas. na, manglot sa ako. Thank you sa lot. Okay, kuan. Diba guys, sabi nila cheater ako. Show my rice. Show my rice. Ako ay nagugutom. Gusto ko siya may rice. Nayay bala RPG Ray. Hoy! Gunshots, Hoy, gunshots! napadiri! Hoy, napadiri! Nasa babaw, nasa bukid, nasa Yup. bukid. To the Nice. Look. Na. Jason the Rolex. Patay na? Ah, Shara Tosa. Ilsa ko box, ilsa ko box. Kanta sa. Happy birthday to you. Uy, wala na ba? Nay baret diha. Pinay? Dabo? Nay baret diha. Where? Ano? 240. Kontra na. Yes, nasa kontra. Balay ta, watay cover dre bay. Ross, hello. Bala ka na Ross. Ay, Bala ka din. ilang. Lain. Unsa yun no Danny Cage? Ano, wala. Nasa bato. Okay. Hindi akong bato? Hindi akong cross. Yes, dakong bato. Okay. Kana, mo na. Dili. Ano usad akong bato? To the right. Ay, na pullback man hinuon. Ay. Either na dyan. Bay, zone tabay. Dili ta mo kung ano na ba? Zone tabay. Let's go. Tira na siya. Ah! Yan sa na eh. Tama na. My rice na. Bugat kay kaping, nauping. Sige, nano nyo. Mga kapatid. Masama. Barret Gaming. Tara. Pwede na day, duha ka monitor sa usa ka CPU idol. Yes, Joshua Zamora, yes bay. As long as ang inyong graphics card guys, ay makakaya na. O, kita mo ng KG. Muna si Malito guys. Muna siya, solo player kayo. Manggigil lagay na siya guys. Solo player na kayo na siya. Huwag mo knockdown, help. Help. Ay na kids. Nasa Layala? Yala. Nasa Layala. Ano ni car. Hoy, bayuan ako motor. Gamotor. Oh, slang kay ko no. Ge. Apatayan na niya eh. Patayan niya bay. Patayan gid niya eh. Ayos ang 4 times. Hindi yun. Patay gid siya. Wa gid siya choice. Gaitag ay. Mga ero jugog medkit bay. Sa kahoy yan. Sa kahoy. 210 kahoy. Nasa la sa 210 ka hoy. Ayala, sama na eh. Oo, nasa yalan. Sangko. Leonard Rodan niya mo. Sura kapilido na niya. Leonard, what's up? Okay, good kill. Kuya, to niya, pilay. Palihog taguba sa car sa Yala. Tabangi ko. Salamat. Tara, shots pang Yala. I don't Nagadong dito think... nga car. Tanaw ta sa likod. Wala, nasa bitana, second floor. Second floor. Tanaw second floor. Okay, noted. Agay. Oh, grabe yung grabe. Leo Keith Molina, what's up? Carl Igat, what's up? Mukha Igat ra nun. Jule Estrelian, what's up? Igat. Natay car pang move. Wala. Full back up. Paon kunda ng usa. RO. Marwin Castillo, mawit na bay. Pero bay, Grabe kayo na siya ba? naka 8 times na. Ay mo kumpiyansa. Wala na, GG na po. Hello. May de ping ning backlight pa ko ping. Baktin, amping. Grabe kayo siya ko ano eh.
Awas KG. Muna KG ba eh. Kita mo na KG? Muna KG. Kung mamatay na, mangita nagtabang ron. Mabung na lang ka nga. Kamu intak kay mo KG kay layo kayo. Ikaw lagi ko diri katanaw ko. Ay, sis, sama ka Guys, rin. unahin nyo guys kay... Guba, pero may ko helmet ha. Zone tabi, dito mo sukulan na. Naman ta sa zone. Ah, di, what I mean ba is, kuan. Wapo ko. Usa na. Di sa tamo sukulan na. Kabaw siya kung asa tabay, kabaw siya kung asa ta. Lagi. Katong Di sa tamo judge. Di sa tamo judge. Kung asa ka mo adto, kabaw siya. Lagi. Headshot gani ko. Oo. Grabe. Ayaw, Kage. Ayaw, Gidrag. Inamaw, Kage, ha. Mamatay ka, Kage. Bisang pag mulipot ka, Kage. Kung kabaw na sila asa ka. Gamit ano? 8 Sa- times 3 Unsa man? Ang gabarit, din kugtong di ay. Cambio ta dali. Cambio ta. Na tong zone. Wala, GG na sila. Sure ka? Oh, sure ko para mamatay na. Para mamatay na. Hindi ba? Ah, I'll sweat. Naka-attachment na ni. Oh, bigo ko. Ano? May times 8 rin oh. Ano eh? Ah, yaw, tigro. Biyo ko di mo ka-attachment ani. Pasyay. Grabe kay bay, ayaw magsukol bay. Grabe kay bay. Papatay na sa zone. Wait lang, asang balay? Zone ang Mura balay. man na siya aimbot. Dili siya imbot, Kuha na siya. Ambot. Nag-render sa iya ha. Kaya lang. Ay, palas ano? Nag-render ta sa iya ha. Iyon na yan. Before guys, trabaho ko sa sa JY. Yep. Tigbantay ko kuan dito, iro. Kaya lang. Ay mag-push bay. Dili tang push na bay, zone lang. Alkansi Uy, kita na. Sa inyo ang Naog sila. Nilawag na. Pakan. Waya PDG diyo. Nalagi. Anas kaoy. Kami kapit ni kaoy. Sa kahoy. Ayaw kayo magtapok. Like kanang crate. Okay, Pag got it. kuwan, Ikaw ko sa. Push. Now na. Push ta. Kina, cover fire ko. Sige, cover fire ko. Ano son? Sige na, cover fire ko. Cover fire ba dara? Oh, sige. Push mo yan, T. Cover fire ha. Sigihon ko ni ba? Push kita niya. Naigo, yung ako. Gina, lagyan na nyo. Down na. Napay montage. GG. Nice. Show my rice. Tamo ka sa pakpak ko eh. palakpak. Si Jinti ay. Ichini mo to niya? Show my rice. Show my rice.